Nagaadto ba pud ka sa simbahan or nagatuman sa mga buluhaton nga gitakda gilakda sa simbahan? Igsuon adunay duha ka klaseng tao nga nagaadto sa simbahan karon nga mga panahon or kadiadto pang mga panahon. Una kini mga tao nga relihiyoso nga maoy walay laing tinguha makaperpek sa atindan sa simbahan, makabuhat sa tanang buluhaton sa simbahan, makahimo sa tanang seremonya sa simbahan tungod alang sa ilahang kaugalingon nga reputasyon. Gusto nila nga ang mga tao sa ilang palibot mo bilib nila sa ilang pagkatao. Gusto nila mapakita sa mga tao nga tarong sila apan kining mga relihiyoso nga mga tao wala gyud tinuod nga relasyon ngadto sa Ginoo. Adun konektado sila sa simbahan apan wala sila tinuod nga relasyon sa Ginoo. Maayo lang sila kung naay naglantaw nila apan kung wala na naglantaw nila wala na tong mga tao nga ilang lantaw musaway sa ilaha. Pwede na sila mabuhat og dili maayo. Apan igsuon ang mga tao nga Dios nun, kining mga tao nga nangalagad usab sila sa Ginoo, moadto sab sa simbahan, matinud-anon sa mga pagampo, matinud-anon sa mga pagpangalagad sa Ginoo ug pagpangalagad sa uban, matinud-anon sa pagigugma sa Ginoo ug pagigugma sa uban tungod kay aduna gyoy at tinuod nga relasyon ngadto sa Ginoo, ngadto sa Dios. Tinuod yun nga nangandoy kanunay sa presensya sa Ginoo ug tinuod nga nangandoy sa pagkinabuhing matarong atubangan sa Ginoo dili lang atubangan sa mga tao. Kay ang mga relihiyoso igsuon maayo lang ni kung naay tao. Maayo lang ni sila ug ilang tinguha kanunay nga willing pud ni sila mo sakripisyo para sa ilang simbahan. Andiyo ni sila isog ni laban sa ilang simbahan sa ilang reliyon mo nang gitawag sila relihiyoso. Apan sa pagkinabuhi nga matarong atubangan sa Ginoo gibaliwala nila. Apan ang mga tao nga Dios nun igsuon willing mo sakripisyo para sa Dios. Willing muhatag sa iyang time, sa iyang resources, sa iyang kinabuhi para sa Ginoo. Ang tanan nga naa niya willing nga ihalad sa Ginoo. Manaa may tao o sa wala. Naaman siya kauban or sa wala. Mauni ang mga tao nga Dios nun. Ug nagkinabuhi gyud ni sila nga matarong nagasunod sa kabubuton sa Ginoo nga wala na pugos. Nagkinabuhi gyud ni silang matarong tungod kay ang tinguha silang kasing-kasing malipay ang Dios, dili ang tao. So mauna ang duha. Asa ka kaana igsuon ang mga relihiyoso mabaw lang kaayo ang ilahang pangunahuna o ang pag-ila sa Dios. Apan ang kining mga tao nga Dios nun lalom o grabe nila na-appreciate. Lalom kay ilahang pag-ila sa gugma sa Ginoo. Gusto nila kauban ang Dios kanunay sa tanan nilang buhaton. Sa tinguha nila kanunay, lipayon ang Dios, dili ang tao. So asa ka ng duha? Relihiyoso ba ka? Or Dios nun? Mas naayo igsuon nga tinguhaon nimo nga mahimo kang Dios nun nganuman kini ang tinguha usab sa Dios nga imong mabatunan sa imong kinabuhi. Ang gipangita sa Ginoo mga Dios nun dili ang relihiyoso. Kay sukad pa kaniadto gisaway na ni Ginoong Hesus ang mga taong relihiyoso ug iyang gitinguha ug iyang gipangandoy nga ang mga tawo mahimong Dios nun aron magkinabuhi kini sumala gyud sa iyang kabubuton. Daghan kay salamat. God bless.